Kani dago mo kuan. Yan ko lang. Ha? Yan ko lang. Yun. Naputol yung susi mo, kaya nga tumawag kami na magsusi eh. Ipit ka kasi, ipit ka niya ng susi mo eh. Niloloko mo ito kami, ayaw mo ibigay. Alam mo naman, di maputol. Oo. Ikaw, saan kayo? Ayaw nyo ibigay, ba't ayaw ibigay yung susi mo? Eh, ba't sabi mo kinuha ng mga tao doon, yung motor mo? Ayun Ikaw kung mo, isa sir, duwa man nakabuk sir. doon yung? Yung susi, kumusan, duwa man nakabuk sir. Imo ni motor no? Kaya, Kaya imo man ang motor. Oh, Sige, sige. medyo mo ni. Medyo tayo dito. Kasama mo ito. Pagkatarungan. Kaya rin magbukas. Oh, bakit hindi mo yan ipatingin? Meron bang laman yan? Oo. Oh, yan ba, wala. ala sir, dili nga. Isa mo na sir, gikuan mo. Ginawa mo na sir, oh. Ginawa mo na sir. Dili na tinoon sir, dili na tinoon sir. Ayaw mo ba sir, dili na tinoon sir. Grabe, ginawa nga naman na yun sir, oh. Dili na tinoon sir, ah. Dili na tinoon sir. Isa na ginawa nga. Dili na tinoon. Grabe. Pa-drug test ko. Dili na tinoon sir. Dili na tinoon? Grabe. Oh, dili na tinoon sir, grabe. Tira na mo ba? Ayaw po mga anak sir. Anuhin mo sa sir. Okay, pa-practice ko. Ikaw mo na single sport kay sir. Member ko na single sport kay sir. At duha nito sir. Dili ko muna Dili kuha kayo sir. mo dong? Dili na ako kuha. Dili na ako sir. Grabe. Gibandilan ko sir. Ina oy. Ala. Punta ka ko. Hindi ko nyo kagalihan. Ano ko? Malay na kagalihan. Ginangan ninyo. Meron ka ba? Ginangan nyo mo. Ginangan ninyo mo. Ay, hindi kami pideya para mag, ano, ng mga ganyan, ha? Incidental tulog. Lang yan. Sige, itiyo ka. Dili na tinoon sir. Grabe. Dili na tinoon sir. Bigay susi mo kanina.